Os, paldo kayo karon maasa naman to kung pitaka. Ay, pastilan di ara dayoy. Ang daog sa luto ba? Nadagana ko kwarta karon na yung sa kay gwapo shopping na ko no. Malit sa ko washing machine, TV. Oh shit! Uy, kuwatan! Oh no! Yati nawala bay. Asam to siya bay? Buang itong tawa na to. Terus ka mga abdi ka? Pre, tap ka pre. Tap. Isa ba? Masis na ko ha, masis ko. Pre, musit ko pre! Isa! O sige, sige! Pasti na nasit na, dera! Oh, is back pre! Uy, layo kaya kuha! Sama ni boss. Sama ni, portar. Hello! Kau nagporta ka niya eh. Ini, punya na nadula pre, kaya kwarta, nagkandiyo. Tago. Asa magikan ani? Beda ka nagkwarta ni bus. Asa manigikan bus? Ito, boss. Amuan na, boss. Ay na mo si pangutan na. Pag ingon ako tagui lang na siya. Kay magtunga rata na puhon. Naku pungutan na ba? Sari ka boss? Gawa oy kung kita ka bagi kawa tong katong naka-jacket itom. Ha? Ito naka-jacket? Uroy! Na. Na dire mo ito ni Agyo? Oh, dia. Oh, dia. Tandama ya kita kan kitong kwarta ba. Buka boss, wa pa to kalayo ron ba? Uglas to bagi kuha niyang bitaka. Dali. Sus, may gani boss kay wa niyan himduman imong dagway. Mo ito'y tag-iya sa pitaka, boss. Oh, mo to'y tagyas pitaka. Oh, ambil yung pitaka be. Gawas ikwas. Kaya tanaw daga kay sulod daw. Pitaka mo. Daga kay sulod mo. Dagdan kayo eh. Oh. Gali. Iniwa pong cellphone. Uy! Sama na, Ambil boss. na yung cellphone. Sa tulis, manini, boss. Binuang. Ayaw, ano mo, boss, ay? Dala mo. Awa lagi, naisalid ka ato ba? Kukuha to pre. Tara! Ate, may kuha na ni. Dayaw na. Dar, pre! Alibak, ini pa ito, makalayo. Oh, pera, anong imo mo nagikuan? Dili. Kuha ang cellphone. Kuniti. Cellphone. Ikaw rin ito pa nilabot. Pagtaanon kay pre. Karon, kinadakpan. Pas karon. Kasipap, makaka? Tay, sakpad yun. Sa may kitanaw niya dia. Na! Uy! Wala ang motor! Jacket. Ang cellphone! Masa cellphone, pre? Wala tura! Dire isa ko. Pastilan natin. Isahan na mo tato niya. Ang motor ba? Kapapa, may ito ba? Ibalik na! Ang cellphone bagong balit. Ah.